Incorporated. Hibalo alang sa tanan, mahitungod sa usa ka basahon nga gitawag og NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kini nga basahon puno sa mga impormasyon bahin sa pagpanambal. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Brava sa Home Health Education Service, Cordova, Cebu. Maraming salamat. Karon sa ato daga mga detalye sa balitag national. Gisupak ni Presidente Benigno Aquino III aga balaodnon nga total gun ban aron muhunong aga krimen ginamit ang armas de fuego. Matod ni Presidente Aquino nga dili siya mangingilad o dili usab siya magpakyut sa maong hisgutanan. Dugang pa sa presidente nga nindot lang kinig paminaon kung og matud pa basahon sa mga pamantalaan isip headlines apan dili kini tiunay. Giawhag sa presidente nga mas maayong hugtan na lang aga pagpatuman sa gun control law og ang paggugod sa mga private armed group. Subay nini mi alma usab aga pangulo sa mga panawagan nga hunungon na niya ang paghilig niini sa armas. Gibutyag sa presidente kon matud pa gibutyag ni Presidente Aquino nga wala siya gitumban nga mga katungod ug wala sab siya nalapas nga balaod. Dugang pa ni Aquino nga walay bati sa firing o target shooting gumikan kay kinahanglan niini ang katako sa self-defense. Sa dugag balitaga nasyonal, gihangyo sa Distilled Spirit Association of the Philippines kuda DISAP ang Manila Trial Court sa pagpugong sa pagpatuman sa syntax law. Gipasabot niini nga misaka na aga bayranan sa mga buhis sa mga kompanya sa ilimnog makahubog base sa gisumiter nga petisyon sa DISAP nga nakalapas sa National International Revenue Code sa 1987 Constitution usab ang pipilah ka mga provision sa syntax law. Miduso usab og petisyon ang DISAP aron ipaubo sa temporary restraining order ang Department of Defense kuna ang Department of Finance o ang Bureau of Internal Revenue. Niadto ga Disyembre 20 tuig 2012, gipirmahan ni Presidente Noynoy Aquino ang Syntax Reform Bill aron mamahimo kining balaod. Gipatuman kung matud pa nga gipatuman kining maong balaod niadtong Enero 1 niining tuiga. O karon sa atong balitag international, abot na ngadto na sa usa ka milyon ka mga Syrians aga gipanggutom ni angkon ang United Nations nga nagalisod sila sa paghatod og mga hinabang gumikan sa nagpadayon nga kaguliyang sa maong nasod. Matud pa ni World Food Program spokeswoman Elizabeth Burst nga sa 2.5 milyones ka mga tao nga matud pa nanginhanglan og pagkaon kapin lang sa 1.5 milyones nini ang ilang nahatagan og hinabang sa pagkakaron nagkuwang gihapon ang pagkaon og lana ang mga sibilyan nga nangatanggong sa Syria.
Matod pa nga mo abot nga to na sa 21 ka buwan ang matod pa kaguliyang didto na sa Syria diin kapin sa 60,000 ka mga tao ang nangamatay. Kini sanglit gusto sa mga rebelde nga palagputon gyud kung mapalagpot na gyud sa pwesto si Syrian President Bashar al-Assad. Samtang dito sa Venezuela, giaprobahan na sa National Assembly ang pagpasuspenso sa inaugurasyon ni Venezuelan President Hugo Chavez. Kini gumikan sa kahimtang sa panglawas sa presidente. Gumikan ini posibleng sa Korte Suprema na manumpa ang presidente sa panahon nga kini maayo na sa iyang sakit. Subay niini daghang oposisyon aga misupak sa pagsuspenso sa inaugurasyon ni Chavez sanglit supa kini sa ilahag batakang balaod. Samtag balita sa paugnat sa kusog ug pasingot, gipildi sa Houston Rockets aga Los Angeles Lakers sa score nga 125-112 sa nagpadayog aksyon sa National Basketball Association kon NBA. Mihipos og 31 puntos ingon man sa unom ka mga rebound og siyam ka mga assist si James Harden aron panguluhan ang Houston Rockets. Samtang sa LA Lakers mihipos og 20 puntos si Kobe Bryant alang sa ilahang kupunan sa laig kun sa laig bahin gigamit sa defending Philippine Cup champion Talk and Text sa tropang Sixers aga ilahag championship experience aron pildihon ang rain or shine Elasto Painters sa game 1 sa PBA Finals. Gipildi sa tropang Sixers ag Elasto Painters sa score nga 87-71. Nihimo og kinatibuk ang 32 puntos sila si Jason Castro og si Ranidel Di Ocampo aron sa kalampusan sa Talk and Text. Di batod pa ni score og taga 16 puntos si Castro og si Di Ocampo nga gidungan usab sa og 13 puntos si Jared Dillinger. Matod pa nga nahimo pag iubos sa tulo ka puntos ang rain or shine ang point lead ang matod pa ang point lead ang labaw sa tropang Sixers apan wala ni buhi ang Talk and Text. Hinungdan nga nilampo sila sa nindot nilang shooting performance sa habig usab sa Elasto Painters. Nakatala og 13 puntos si Jervy Cruz. Sa dili pa sa balita sa ato lakat sa panahon ato sa dawaton aga balita gikan dito sa gawas pinaagi ni Nonoy Parcon. Noy, padayon lang Noy. Salamat Jol, gihulagway ni Bukal Miguel Antonio Magpali nga doon lagi gibukaton ang yatubang nga kaso ni suspended Governor Gwen Garcia mo'y hinungdan nga gisalikway ang ilang petisyon sa Court of Appeals ang hold departure order. Miduga ang Bataan Magpali nga ang hold departure order ang suspitsado nini di gud makagawas sa nasod. Matod pa sa Bataan Pangpali nga lig-on gud ang yatubang nga kaso sa suspendidong Gobernador Gwen Garcia mo hinungdan nga gihiklin o gisalikway ang ilang hold departure order kung atong kinanuman ang suspendidong Gobernador Gwen Garcia katubang gining sumbong administratiba o kriminal sa ilang pagpalit sa luna sa Balili nga hang halapan ini nga gisanapan sa tubig sa dagat. That means ang pag-deny maybe it goes to show na bugat-bugat yun siguro ang yang atubangonon. Ang Bataan Magpali nga si Bukal Miguel Antonio Magpali sa Quinto Distrito. Alang sa DYKC Radio Ronda Balita, Nunoy Parcon. Nagagayog salamat Noy o karon ba sa ato mga balita gikan dito sa Pag-asa Mactan. Ato pag i-konektar ang ato kahimanan atong linya ngadto na sa Pag-asa Mactan kung makontak pa ba ni nato kining ilahang numero nga lisod kaayong kontakon. Sa
Samtangan pa nato gikonektar ag latong linya ngadto na sa Pag-asa Mactan. Aron natong masayran kung unsa nay bagbana-bana sa kahimtang sa panahon karon. Nunot niini karog kalitlaga pagpatugnaw o niya doon na to'y kadlawon mga igalaw kung alas 5 sa kadlawon wa pagyong iuba ni ana karon sa atong linya aga Pag-asa Mactan. Hello Pag-asa, mayong buntag. Mayong buntag niya lakaw sa panahon January 11, 2013 sa alas 4 kayo na sa buntag. Low pressure area estimated base sa available data 380 km. Habagat silangan sa General Santos City. Coordinates 5.5 degrees north, 128.8 degrees east. Embedded along intertropical convergence zone nga magapikto sa Mindanao. Samtang silan sa cold front ang magapikto sa Northern Luzon. Tungod kini ang Bicol Region, Eastern Visayas ug Eastern Mindanao. Makasinati madagumon ng kalangitan, kasarangan ngadto sa makusog ng pag-uwan sa nagbukilat. It's a trigger plus floods ug landslide. Samtang ang Cagayan Valley, probinsya sa Aurora ug Quezon, makasinati madagumon ng kalangitan nga may hinay nga pag-uwan. Ang ubang bayan sa Visayas ug Mindanao, Metro Manila ug Luzon, makasinati madagumon ng kalangitan, hinay ngadto sa kasarangan ng pag-uwan sa nagbukilat. Samtang kasarangan ngadto sa makusog ang hangin ng moros gikan sa Amyan Silangan ngadto sa Amihan ang magsalabi sa tibok sa nasod ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa Mabalaron. Ang tibok sa nasod madagumon ng kalangitan nga mahinay nga pag-uwan o nagbukilat. Kasarangan ngadto sa makusog ang hangin ng moros gikan sa Amyan Silangan ngadto sa Amihan samtang kadagatan kasarangan ngadto sa Mabalaron. Ang tugod sa temperatura din sa Cebu 24 ngadto sa 28 degrees Celsius. Samtang adlaw musilang alas 6 sa buntag ug mosalop alas 5:39 sa hapon. Ang standard time alas 7:30 sa buntag. Ikan din sa Pag-asa, Nel Fernando nag-report. Daghang salamat. Daghan kayo ga salamat pagbada-bana sa kahimtang sa panahon maoy hingpit nga nagtapos atong tulumanon aga Radyo Ronda News Watch Morning Edition. Sa ngalan lang sa itong kauban diri sa studio si Engineer Dado Delgado. Atong kauban dito sa transmitter area pinanguluhan ni Chief Engineer Wing Almerida. Mausab nila ni Ronald Dodog ug ni GC Aure. Atong kauban dito sa gawa sa pinagi ni Nonoy Parcon. Atong station manager Ma'am Faiz PD Soto Paliti. Kini lang inyong higala sa kanginan manamilit sa pag-ingon ang pagpakabana sa mga yanong lungsuranon sa pagbutyag sa mga sa kamatuoran sa mga hiwing binuhatan sa mga tagdumalag na munuan sa kagamhanan maoy bugtong yawi sa kasulbaran. Inyong alagad Jubilito Jaime, maayong buntag. Inyong nabati ang Radyo Ronda Balita hangtod sa